Ani ay linahi nga pang-hashtag spread kindness sagad karon nauso ang mga community pantry apan kining gihimo sa Mary Help of All Christians Parish sa Barangay Buhisan sa Dakbayan sa Cebu. Lahi nining higayuna ang gihatagan og kalipay sa parokya uban sa pag-abag sa mga parokyano. Ang kabataan sa ilang parokya sa iyang post gipahibaw ni Father Mar Balili, pura paroko sa Mary Help of All Christians Parish, nga may giandam silang 500 ka mga tsinelas, 500 ka mga pagkaon subay sa pagsaulog sa 500 years of Christianity sa Sugbo. Iyang gipahibaw nga kining tanan alang sa mga bata nga nagapuyo sa bukirang dapit sa parokya. Malipayon usab siya tungod sa tabang nga gihatag sa mga benefactor sa parokya. Aduna hinuoy mga pulis nga gabantay o mipasayon aron mapabilin nga mahasubay ang health protocol.